lalaki, no? Nabangga. Ang mga babae. Tulo ka bug patay guys. Patay ang 7 ka bulan nga buntis ug iyang sundalo nga bana, lakip ang 13 anyos nilang anak dihang nabanggaan sa dump truck ang ilang gisakyan nga motor sa Pantukan, Davao de Oro pasado alas 7 Lunes sa gabi. Sa investigasyon sa kapulisan, angka sa sundalong rider ang iyang asawa ug anak samtang nagsubay sa highway padulong Mati City. Apan kalit mi overtake ang usa ka dump truck sa gisundan ni ining sakyanan ug misubay sa kasugat nga lane, hinungdan nga nabanggaan ini ang usa ka pamilya nga nagmotor. Residente sa Purok 9, Kawayan, Barangay Magnaga, Pantukan ang pamilyang biktima. Tungod sa kakusog sa impact, halos dili na mahitsura ang motor nga gisakyan sa mga biktima. Nadala pa sa ospital ang mga biktima nga gilang sila Lizel Pacquiao, iyang bana ug anak nga si JR, apan wala na sila matabang pa. Nasayran nga magpahilot raunta ang magtiayon sa ilang anak nga gikalintura diyang nahitabo ang bangga. Nakakustodiya na sa Pantukan Municipal Police Station ang driver sa dump truck nga usa ka alias Tino, 50 anyos nga residente sa Paquibato District, Davao City. Posibleng mapasakahan kini og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Giasikaso na ang patayng lawas sa mga biktima nga anaa sa usa ka punerarya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.